Gidasig sa Commission on Election kung Comelec ang publiko na magpa-rehistro na sa ilang listahan sa mga botante. Ilabi na nga hangtod na lang karong Lunes, May 18, 2026 ang voter registration. Alang sa mga gusto magparehistro, mahimong bisitahon ang Office of the Election Officer sa inyong lugar o ang mga satellite ug mall voter registration site gikan alas 8 sa buntag hangtod alas 5 sa hapon. Gibutyag usab sa Comelec nga adunay express lane alang sa mga senior citizen, person with disability kun PWD ug mga buntis. Kahinumduman nga ang rehistrasyon gisugdan ni atong Agosto 1 ngadto 2025 apan gisibog kini ngadto sa ulahing bulan sa Oktubre 2025. Samtang ang BSKE una-untang naka-schedule karong December 1, 2025 apan gipostpone kini pinaagi sa Republic Act number 12232 nga gipermahan ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ug ipahigayon na sa unang Lunes sa Nobyembre 2026.